kabus nga Esteban, mikalit ka adunahan, manok di alimahan, sa salapi daw minahan, sa tanan na sultada di man gani hitoyan. Ang manok ni San Pedro nga nanghawod sa bulangan, si Don Miguel nga tikasan, Bisurambaw si Esteban, si Ugis iyang hiniktan, gikawat giilisan, si Ugis nga nakamasngon, midapig lang gihapon, ni Diban nga iyang agalon, si Don Miguel Ipordoy noon. Ang manok ni San Pedro nga ugis, Dali.